Oh. Oh, tawa. Tawa. For today's video mga katil, ako'y tricks nga ako ang nahibawan karon atong sulayan og musalir ba ni? Oh, kani oh. Tuning pa ano hinimbangon na di matagak tong butahan nagtubig. Hindi matagak tong. Oh, katil. Uy. Oh, tawa. Tawa. Oh, ala, ala. Oh. Oh. Tawa. Oh, makagat ba? Sus! Oh, Legit. oh legit kina yo. Sakit pa sila tuya. Oh, oh. Oh. Tingnan mo mga katil. Tingnan mo mga katil. Oh.